Manimo-timo ka buta mga bay. Gatay kuan. Sudan. Tambok na kaya ato mga sudan ron. Taraw. Domingo gani mga bay. Ili juta ini pala bikaon sa Domingo. Kay half day na sa trabaho. Sabaw. Aha. Chili. Sabaw mga bay. Oops. Para di tangan lanog may gamay mga bay. Dirita sa mahiwagang plato. Dire. Diha mga bay. Unsa pay dugayan mga bay? Timo-timo na pod. Utan gabi na po mga bay. Tulong dito mga bay kay mingas init pa. Aha. Hanga ba daw? Buwan. Ihurutan na yung mga bay. Ay, ano ko lagi kayo?